For today's video, nato ni videohan ng electrician we. Atras ka ba, atras. Tarungan ako slot. Anong bongbong? Okay, tagat. Oh. Magbira mga to ba yan? So kita magtaod tag speaker diha mga idol speaker ba kay para disco dali mag-disco dali sa kuan tindahan nila. Basta man na disco. Di ako magtaod ay. So di ako magtaod kanang may PC nagbitay. So ang speaker ana sa ubos akong gihigot. Sumasaka ko diha. Kaya ako nang birahon ng PC. Pati ubo. Yawan na mahuwa ko mga putura. Kainit ko ay. Yawan yang berai. Kaya magtrabaho ba? Hoy. Sipit kayo magtrabaho. Saan? Magdubli kag saka diha. Pinturahin na daan. Di na titalan. Bahala ka diha. Titalan oy. Oho. Sinaw na na. Sinaw? Ang kanang gulbar? Sinaw na na. Kunti na. Di magkaage? Dili lagi. Anya paghariro nimo, pagbalik ron nimo, asa kaage? Ha? Ay balik nimo. Anak. Di mo maabot lupa day. Nah. Bukto sa karo lagi. Laylay ito.
Apilin nag-wiring dito. Oh. Taas-taasan ay mong wire ano magkabot dito. Isama na wait. Isip kayo. Wala ka, balik sa akin ya. Punta eh. Awan, Holman pa to ni mo. Truck. Okay. Oo, pwede rin dyan. Basta na yung kita. Short na. Ha? Yun ya. Tam dyan rin. Bert, asa mo kumahagi yan eh? Ano kay BBC na rin? Ha? Asa kumahagi yan eh? Baba o boss? Na yung BBC mo? Babal mo ay? Kung ito daw? Hindi ba na? Kumahagi yan ng turban. Aduhin ako ah. Ala na yan? Ini ikut bingkas ko dari mana? Sama-sama ko diyan, gunitan ako. Ay, unitay ni. Nailan ng himag diha, baligya. Ikaw na yun. Dapat gitu bisi. Dapat gitu bisi. Bisa mo bisi ah. Pakai training. Nah, nah, guys. Tingog ka rin ban. Tingog ang wire. O, ang galing ni ma-terminate. Bahala lang, terminate na lang. Kasi yung terminate na rin, sakay na rin. Ala, ala. Patay na, masot. Punta.
Sabi. Bert! Rampe ko ni mga pagtao ko, Bert! Tawag pa kong speaker. Ano siya napay siya? Ito. Pwede lang ka na sa daw. Kapuyang kat-kat ron. Kapuyang ko kat-kat speaker ba? Kanala sa imo ha akong trabaho. Puya initan. Wanoy. Diyos babaw ba? Init kayo. Tapi isa darita? Ako dali kay ko kurente. Buang. Lagi. Okay kayo? Wade niya wade matipi to dito. Sus buang ang mga ang gulbaran mga anguan maak. Ang mga gulbar ya kat-katan ba nga maak. Mas buso. Nya wade ay niya tipi day ko no buguya ng elektrisyano na eh. Lisod ni. No nga na day elektrisyano. Tipi oy. Ito saan ba? Ba elektrisyan to adito squad mo ah. Ano ko dadabi ta eh. So napatay duha ka box. Asa ni nato i-plaster ron. Ato na langit. Adto gyapon atbang. Atbang dito. O sige kauban nga tig-higos PC oy kausar na to. Ana atbangay ni sila ana nga to. Sa? Di ako yan ang langit. Tawat tanong nimo. Na lagi yo. Klaro. Klaro ani na unsa man kay. Oh na plano oh. Kana mo na akong kitaod kini. Nya kani usa diri. Ang usa ra mo sakal to kanan. Ang problema ani asa ni butang ng usa. Pwede man ta mo adjust no dito sa usan sad ka kuano. Wala koy makuha na dito ay maghangir lang ka kuan eh. Siapa? Ano ba?
Kani mo niya kitaod. Oh, mo ni. Oh, Ano na pa diha oh? Sa? loyo sa dakting. Why? Loyo dakting. Dito na may babaw sa Loyo ka rin dakting. hagdan. Di ay. Babusag ka kalero sa hagdan. Tanaw ra hagdan. Loyo ka dakting. Mga ano? Kili lagi sa hagdan, Bert. Oh, nindot na kayo oh. Nindot dali sa babaw de mga kapobre oh. Ano ninduta tanawon ba kay nay design. So maro na atong kita ro nga trabaho ni. Grabe nga among trabaho ni murag nagka balos-los utas ni ba. Maro na. Aliw ko support sa tuwang YouTube channel.